lahi ang yutan-ong kagamahanan, lahi ang church mga kaigsuonan. Kay kanang gingharian sa Ginoo mga igsuon, di na kinahanglan iparehistro pa Security and Exchange Commission kay mao nay nagahom sa tanan. Salmo 103, 19 mga igsuon. Atong tan-awon, ang gingharian sa Ginoo mao nay nagagahom ibabaw sa tanan, imo nang i-under sa yutan-ong pangagamahanan. Salmo 103, 103, versikulo 19. Kana Gitukod ni Jehova ang iyang trono didto sa kalangitan. sa kalangitan man iyang trono gitungkod dayon. Ug ang iyang gingharian Kana nagagahom sa ibabaw sa tanan. nagagahom ibabaw sa tanan ang gingharian sa Ginoo. Amen. Ang iglesia, ang church nga iyang gitukod, kung balikan natin ang Mateo 16:18 og 19 mga kaigsuonan, gingharian na, Amen. gingharian. Mao na ang gingharian sa Dios mga kaigsuonan kung gingharian sa mga langit. Mao na siya nga ang gingharian sa Ginoo, ang church nga mao iyang gingharian, at the same time maupod iyang lawas sa lain pong pagkasulti iyang pangasaunon, mao nay nagagahom ibabaw sa tanang mga gingharian. Amen. Unya imo nang ipasakop ang itan og kagamhanan. Perting mabawa kay na mga kaigsuonan ko. Mao na nga sa ato ang mga pagtuon atong mga pagsusi, mga igsuon dihas balang kasulatan ang church dili gid pwede imong iapil-apil, iparehistro nimo sa yutan-ong panggamhanan. Kay bisan ang yutan-ong panggamhanan nagsulti na nga daan nga dunag gyoy separation Separation. ang church o ang state kon estado kon panggobyerno mga kaigsuonan. Bisan pa atong basahon ang buhat 18 mga igsuon. Amen. Oh, bisan ang buhat 18 nagsulti na daan ang Biblia ana mga kaigsuonan nga daag bulag. Bulag ang panggobyerno, bulag ang sa iglesia. Kang Okay, galyon. 18 14. 14. Apan mubungat na unta si Pablo. Iatras sa 12 Brad Vincent. 12. Apan sa diha nga si Galyon maunay gobernador sa Akaya. Bantay ka ha, si Galion mao'y gobernador sa Akaya. Gobernador na, politisyan. Dayon, Ang mga Hudyo mihimong hiniusa nga pagsulong kang Pablo. kana pa dayon. Ug sa tubangan sa hukmanan Oh. siya ilang gipanagdala Tanawa dayon. nga nanag-ingon. Kana, Kining tawhana nagapangdani sa mga tao oh, sa pagsimba sa Dios sa paagi nga supak sa oh, balaod. mahitungod ang ilahang gikaguptan, mahitungod man ang pagsimba sa Dios. Amen. Tanawa daw ang gobernador og nangialam ba? 14. Apan sa mubungat na unta si Pablo sa Kada? iyang baba, Oh, si Galyon miingon sa mga Hudyo. tanawa. Kung kining butanga may labot pa sa usa ka kalapasan Kana, o sa usa ka buhat nga binyaga Tanawa. nan o mga Hudyo, oh, may katarungan unta ako sa pagpaminaw kaninyo. kana 15. Apan kay kini butang man lamang di ay labot sa mga pulong Kana, ug sa mga ngalan oh, ug sa inyong kaugalingong balaod. dayon. Nan kamo na lamay mag-igo niya na. Kana, Magadumili ako sa pagkamaghukom niining mga butanga. amen. Klaro kayo ang kasulatan. Nga bisan pa gani si Galion mo ay gobernador sa Akaya. Dili siya manggilabot mahitungod sa pagsimba sa Dios. Amen. Mahitungod sa mga pulong, mahitungod sa Dios mga igsoon, kalabutan sa pagtuo. Dili siya mag-apil-apil ana. Ang panggobyerno dili mag-apil-apil ana. Mahitungod anang pulong sa Dios pagsimba. Moapil ang panggobyerno kung doon na nay kalabutan sa mga criminal offense. Tinuod. Kalabutan sa mga kalapasan, kalabutan sa binanyaga, diha sila musulod, diha sila moapil. Pero mga butang na gani nga iya sa Dios, di sila mag-apil-apil ana, naay separation. Ingon siya og kaning mga butang nga naa pa ni kalabutan sa mga binanyaga, naot na siya katungod sa pagkamaghukom. Pero kay kalabutan ra man ini sa inyong pagsimba sa Dios, kalabutan sa mga pulong dili ko maghukom ana. Nagpasabot nga bisan sa Biblia, isa-isa na daan ang katungdanan sa panggobyerno kanang sa mga namunuan og ang church og ang mga butang sa Dios. Ang Biblia nagsulti daan nga doon naging separation. Dili pwede nimo ibulag. Ang Tinuod. panggobyerno musulod na sila, mo interfere na sila kung dunay kalabutan sa mga criminal offense. Dunay kalabutan sa mga kalapasan mga igsoon. Dunay pagyatak sa tawhanong katungod sa human rights, diha na sila maapil. Amen. Pero wala ta manghilabot, wala tay maligsan nga violations pang gobyerno mga igsoon. Di na sila maglabot-labot Tinuod aning mahitungod nila. aning Amen. pulong sa Dios. Unsa ba hingga magkaagan ang mahitungod sa pulong sa Ginoo pagsimba wala man. Kay lahi ang church, lahi pod ang panggobyerno sa yuta mga igsoon. Muna Amen. nga kita mga Kristiyanon dili ta mahadlok nga ingnon tag illegal kay wa kuno ta magparehistro Security and Exchange Commission. Tinuod. Dugang- Ano bang iparehistro ba nato ang iglesia nga dili man kita tag iya, di man kita nagtungkod. Og iparehistro pa na ang katong katungkod may angay mo parehistro ana. Muna mga kaigsuonan
nga dili ta angay mahadlok, dili ta angay mabalaka ingnon ta nilang illegal, wala na igong kamatuoran mga kaigsuonan. Kay bisan ang ato ang panggobyerno, gasulti na daan ang atong Nasayod na konstitusyon. ang panggobyerno, Brother Elmer. Nasayod na sila nga naagid sila boundary. Boundary. Oh. Dili